Human siya gidisqualify sa Comelec 2nd Division kagahapon, mo-apelar karon si Senator Grace Poe sa iyang kaso ngadto sa Comelec and Bank. Gikanselar sa Comelec 2nd Division ang Certificate of Candidacy sa pagkapresidente ni Poe tungod sa gayong material misrepresentation o sa dili paghatag og tinuod og saktong impormasyon sa iyang COC kabahin sa iyang citizenship o residency. Matod sa desisyon sa Comelec nga adunay intensyon sa paglipat si Poe sa dihang iyang gibutyag nga nipuyo siya sa Pilipinas sud sa napo ka tuig ug 11 ka buwan. Sa COC ni Poe sa pagkasenador ni atong 2013, iyang gibutyag nga nagpuyo siya sa Pilipinas sukad November 2006 ug tungod niini siyam palang katuig nagpuyo si Poe sa Pilipinas ug dili napulo nga iyang gibutang sa iyang COC. Si Poe sa laing bahin nasubo sa desisyon apan pursigidong mo apelar sa kaso ngadto sa Comelec and Bank.